i-check ko na yung pang account be. Yung pang statement na mo dre base nag-withdraw na kung paano ko kay Bao. Kay Bao ra ba siya sa password hasta sa kuha. Ako siya pa ingo nga palailahi ko no miog. Kuan pang account himan-himan ang utana sa unsay pang account number nako para maka withdraw siya. Wala. Ako amo na ako ang tigom. Ang ako ang my loves. Halaga dako mas. Asa man siya aning? Buana nga. Ako may nagkupot sa iyang sildo. Nga maka tigom mo sigin ani kada ko. Gabi dako o. Ay. Suwada. Gamay kuwang na lang gid. Mamilyonarya na dyan yung duhaan eh. Maka-travel lagi din around Balamban. A few moments later. Kaya ako dyan eh, paano My nga? loves, Di dyan na mo ni magasto. my loves, Gusto ko nga maka-travel gid me. my loves. Ano sa taong ka? Ay, Ganyan ako nagsigig tawa. Muna, sa man taong ka. wa dyan ko kadungog dyan. Busy ko dere. Ibaw ka na, mabisir ka. Basta kwarta, isgutan ba? Ibaw mo ka na. Ang katon man sa natong kanang kwarta sa bangko ba? Mo siya na imong monitor. Una nga rin, dili pwede. Kibaw ka Ngay. ha? Nga, bisig nagtuo ka nga ako nagikuha. Bisig gamay, wa dyan ko mukuha na. Oo, ganing akong kanon dere aron ma-make sure dyan ko sa pakibaw ka. Ang kwarta, mauna na makapahapi sa atong kinabuhi. Kaya kung may kwarta, kapait oray, uula. Happy. Siguro ikaray happy. Nagtanaw na nga. Nakatigom ta. Ikaw ano, ikaw wala ka ma-happy. Kibaw ka ha? Sa katungkuan, sakto dyan nga sa katungwa pa ta magkasal, naghimo na taog kasulatan nga magtigom ta kutob sa naatay kita nga sobra-sobra ato isod sa bangko. Oo, malagi. Pero mo na higi. Dakong kamahayan dyan ako. Ano magmahay man ka nga nindota oray kuha pa to na to buhata. Nakakatay kwarta sa bangko. Oh, ba hapit ng ganing milyon. Ako rin masay dakong tigom man na ba? Ganing mo ganing kanang nalipay jud ko ba kay dako kay kaog tigom ka na jud ko nga naningkamot ka para sa atong pagpuyo kay ikaw pinakadako og tigom di ba? Mo lagi. Dako tinorgog tigom no dako og kwarta sa bangko pero ako'y kalipay. O nga di man ka malipay kana kay nagpabilin pa ka dire di ba pasabot nalipay pa ka sa tong pagpuyo. Di ba? Ay di ba? Kanang ba ka sa unsa toy nakasuot dito? Magtigom og kwarta kutob sa naay kita. Kung kinsa ang sasumpay, kung kinsa ang Mubiya. mubiya, Mm. dili makapanag Iya sa iya kwarta. sa kwarta. Oh, Adto tanan sa gibiyaan. Na, ano mong paano mong tanga? Nga magulanon man ka. Mao na akong dakong problema ron. O nga naman. Kay ako sa tinud-an na lang. Wa jud ko'y kalipay. Ha? Okay, kalipay? Naputo na akong kalipay nga nagkauban tan duha. Mo nagdako mo pagmahay. Ah, dako imong pagmamahal. Mo na rason nga wa jud ko kabiya nimo tungod sa kong kwarta nga dako-dako na biha na. Ah, kamura sa kwarta? Oh, Ah, nag-uol ka nga no. Nagtuo po day ka nga. Ako nalipay sa ko nga nagtipon po da. Wala po. Oh, gani nga nag-antusan sa ko nga makiktipon nimo kay gisayangan ko sa pila ka zero sa imong bank account nga gamay na lagkuang mo milyon na nakumobiya ko. Oh. Luoy kay ko. Mali na po sa 1,000. mo gani ko nagpaabot ko nga mo ariyas aga kay para ang tanang kwarta ari na nako. Ha, paabot ka? Mamuti na lang na ang imong mata. Di jud ko maariya pa ugatay na ako ah. Patay.